Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Matong buntag may gala si Dr. Gapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Daghan kay kong pasyente may gala nga madto sa clinic lang tungod kay sakit sa ulo. Kadaghanan na bagay sa sakit sa ulo. Pwede ka muna lang matakbal ba? Usay gani, kinahanglan lang matulog. So, kani ang istorya kay mo sa inyong butag karon. Butag karon. Ang sakit sa ulo, ma-identify ninyo nga dili kinahanglan tambal. Almost katunga lagi, dili kinahanglan tambal ba? Katulog kinahanglan, wow ng stress, wayan inom-inom og coke og kape, ha? Niya ilimit ang ilimit ang sige tanaw og TV, cellphone, laptop, ilimit na siya og sayo matulog. Kanalay tambal ba? Sukad sa kadaghan sa akong pasyente nga makita na ko kaluoy pa rin nga tawhana Usik-usik lang man sa bayad sa konsulta nga wala may problema gyud kung kabalo lang mo. So tuduan ta mo karon buntaga. Kung sa akong pag-identify kung kinahanglan maging doktor o dili. Okay. Musakit gani ang inyong ulo. Unya ang location sa ulo ang sakit. Usa lang ka lugar, ka side. Nasa tuo, sa ibabaw sa dalunggan, o walas, sa ibabaw sa dalunggan. Usually na siya gala. Migraine lang na siya ba? Sabot ba mo kung sa migraine? Migraine gani, pasabot na ba nga na ay kaugatan nga manggahi. May palagi ang ugat kay manggahi pa. Nganong manggahi man na sila? Kaniman ko mga kaugata may gala, connected sa imong panguna-una, sa imong utok. Antod ka lang, may kabalong anong may koneksyon na sila. E uban gani, magluha-luha pagit ang mata, kasi si puno, kalit lang. Kaya, sakit kayo siya. Di kang komportable ba? Kaya, di po kakatulog. Kaya sakit kayo ang ulo nimo. Wala po sa problema sa kwarta. Problema sa uyab o problema sa bana o sa babae nga na. Way labot na siya. Kung na, magawas lang ganyan na siya, inyong naon nga kulang ni katulog ba? Kasi pipuhato ni matulog. Kadaghanan sa mga bata noon doon. Mo na i-complain. Kung saan po matulog kagala una man, mas dos kadlaw. Naiuban, nagkuhan, kanang trabaho sa gabi kanang mga call centers. So, siyempre, nag-a-adjust mo dyan yung lawas. Di na ka matulog sa gabi sa adlaw na ka matulog. Dili pag environment mo sa balay nga, saba, silaw, di mo matabunan, o init, di ka katulog. So, imo na siyang eliminate mga higala. Pwede lang, ipa-aircon imong kwarto. Pero mo lagi na. Gastos na pagkag-electric. So, kani siya, i-eliminate lang mo ng mga problema nga dili siya tungod sa pagkatulog, pagkape. Number 1 na siya. Okay. Kung di kani siya maayo, di na ka mainom kape. Sayo na ka matulog. Di na ka sigig tanaw og cellphone o TikTok. Tapos may na ka matulog. Sakit gyapon kay imong ulo niya. Narabay oras may gala. Tingala lang ka nga murag kabalo mo tanaw rilo ba. Sugo na siya sakit alas 5 sa hapon. Hangtod na lang yun ang higda ka. Unsa man nga kabalo mo ni matanaw rilo. May paday ni grade 1. Timing yun na siya. Dili na siya matukar-tukar. Pero kung moabot na siya continuous gud nga sakit, gikan sa buntag pa, ingon sa gabi, ay di na maayo. Di na migraine. Ikaduha, usually yun, sa inyong panghuna-una, kinahanglan mo og salamin, eyeglasses. So magpataka lang mo, ato lang mo sa optometrist. Alam nga pa, sa may negosyo na ilang pangita, di ba? Pag tanaw nila na ay astigmatism, o sa baba na makita nila,
siguan ka og kanang antipara. Di kwarta na. Imbis ka kuha nila, pakyaw nila ato mga 800, 1,000. Imo ang 5,000 ting iguas Macau Malagi na. Ang unang gyud kung mopadayon permi sakit ang iulo nimo, ophthalmologist. Para sure lang ka nga imong mata way problema. Permi ko makakita nga dili on ta ko sa ophthalmologist pero permi na ako makita na mga complain og sakit sa ulo. Naay katarak, glaucoma, naay ang ilang cornea kanang ibabaw na to sa atong mata gani kanang clear naga-haze na siya ba so tawag ba sa Bisaya nang nag-haze nag-cloudy na gani kanang masakit na imong ulo ana kay di naman pantay ang mata man gud ato may gala kung may problema ang isa mo sabay ang isa so masakit na imong ulo ba kay di naman timbang imong pananaw nga kung sao nimo kung salamin lang, di yun pa'y tao ng problema. Masakit yun na yung ulo. So, kana siya nga klase nga mga sakit, unless nga kabalo mo asa dapit, kung sa problema, dili mo na makuha sa doktor. Magkuhan po na siya. Magtag-an po na siya. Managna na lang siya. Mura na lang siya nagdala bulang kristal sa Rizal Park. Wala na siya kabalo sa wala man po'y laboratory o sa kuan alangan nga mo si request og CT scan. Di man pwede. So makaingon yung kagyod nga kung dili siya seryoso, dili na mo kinahanglan nga mo nga mo sa tawag ani mo konsulta. Iluoy lagi kayo mo. Nya hassle pa jud kayo. Samot na yung clinic ni Dr. Kagapi. Sayo na kakayo, kagay kagas na bunturan. Naabot kag alas 6. Abi nimo ikaw una. Ika 15 na day ka. Bitaw my guys. Isa na sa mali ba? Isa na sa mga mali nga inyong ginahimo ba? Ang gasto lang mo dili kinahanglan. Okay. Kung masakit ang inyong ulo nga dito sa tangkugo dili sa tangkugo ba duol sa kanang batok ba sa Tagalog o sa ato kaning kuan tangkugo. Musakit na siya diha. Daghan kay inyong bantayan. Blood pressure. Normal blood pressure. Ang normal di sa blood pressure may gala kung di makamulampas og 60. Ang normal ana siya mga 130, 140 madawat pa na. Pero kung mabot na kag 160. Ay na mo pag hunaw na anang diastolic kana sa ubos mahigala kay dili man na importante sa inyo. Importante man sa doktor. Kay kung taas kay na imong diastolic, siya man na kabalo man na siya nga naay problema sa imong lungs. Alangan man hindi man mo mga doktor ngano man kinahanglan pa mo makibaluan ng lungs. Mga gitawag ko ay problema sa kasingkasin, right heart failure, na pulmonary embolism, na pneumonia, di ba niya may bawaan na siya? So, ayan ang siguro na anang overdose. Kung man ang overdose, ay yan ang maguna-una na. Basta ang katong systolic na lang, muna inyong bantayan. Ayan ang maguna-una, kaya masing mo doktor, niya mo mukuntis, mukuntis ng doktor kagabi. Ayaw mo na. Ang systolic lang. Below 60, mga 50, kana ba borderline na siya 140. Pero, sometimes, dili gyud pirmi nga taka, inuman ka kanang maintenance na. Nabot ko ang blood pressure may galan, nabot na ko 140. Ano di ko mainom tambal? Tiguang na ko. Nabot na ko 60 years old. Pa ko inom pang high blood. Nya, kabalo biya ka sa una nga kayo kanang talak sa kayo kayong tiguang nga muto tambal. Ampot ko ron. Daghan pa kayong mga tiguang na pang inumon ang maintenance. Dito, stroke, sakit kasing-kasing, so pa na yun, daghan kayong mga sakit nga
Di nimo masulti kay siya may magbut-buot. Magbut-buot parang tigwang. Ay mo, paundangon na mga tambal. Okay, kung sa tangkubo, ganun siya may gala, blood pressure yung batayan. Number 2, kung sa kataas sa imong unlan. Importante ba na ito? Alangan. Kaya kung taas na kaya na imong unlan, ang imong tangkubo, nahiwi na siya, mura ka nagbao. Gaduko. O kung di ba buktot. So kanang imong ulo, sige niya stretch ang mga muscle dito sa likod. Dire. So, masakit ang tangkugo. Nya kung masabraan pag yun, di na kakalingi, isakit. Kana hinoon, kabalod yun mo ng torticollis na siya, ang kasabot na ba nga, nag-muscle spasm. And usually yun, pain reliever ako ihatag na, di nirang sabog pain reliever bago mo matugdoktor. Kung di siya mawala, alam yung blood pressure normal, ato na magdoktor. Okay. Kung ang sakit sa ulo ni mo may gala nga magsugod diri sa likod sa dalunggan, kani diri. Sa likod sa dalunggan ba? Kana nay bukog diha. Gunita ra gyud inyong likod sa inyong dalunggan na may gahi diha, di ba? Muna gitawag maxillary bone. Tama ba ko? basta di bukog diha. Sa naman ko, nakalimot ang kus pangalan. Kuha na po akong anatomy. 47 years ago. Okay. Musakit ganina siya. Usually, musabay. Tanawan ninyo yung dalunggan ko na buog. Ang bata na buog. Naaba siya ni Agi buog. Kaya kung niagi na siya buog, sigurado yun. Meningitis na nasugod ba? Kung ano niya? May panay, inyong isulat ron, kana akong ginasulti karon isulat ninyo, maski gud sa likod sa supot, o ko di ba, likod sa kuan, kanang imong gibanig sa imong kuan, gibanig sa imong bulad, ibalot sa imong bulad, isulat lang kay para di ko kalimot. Kung dili, akong high tips, ata na sa YouTube. Kita niyo pero last week may gala nagka-doubt among video taping. Nagkuan siya wala gani na record ang volume. Wala niya madungog. Pero karon amot lagi ayo na ba na atong volume diya karon ding. So kung mapalpak na po kung sa radyo nakadungog ang katong sa YouTube, may kadaghan anak ko sa mga one of the best websites, medical websites. Dili sa gaming, pildi naman ko dito sa mga websites nga informative na gi-praise ko sa Google Play nga may dapat ka-maintain every week for the last 2 years naman siguro may magala nga video. Sa radyo ay ugay na. Ngayon uban do nanggungis na yung taon ko do. Sige, paminaw sa imo sa radyo. Nanggungis na yung taon. So, mudungan gani ng imong sakit dili sa likod sa dalunggan, kana siya di maayo na. Kasi meningitis na. Labaw na gyud na history ang bata o kamo na amoy agian nga nagkuan mo, nagbuog mo. So, muna inyong batayan. Isa pa yun. Kung sakit kayo yung ulo, kung sakit kayo yung ulo, tibok ulo na mo sakit. Blood pressure, isa kag 170, ay wala. Di lamang yun sa tangkugo ang simptomas sa kuan may gala. Ang simptomas sa paingon na sa stroke. Di lang sa tangkugo, kaya kung mong kuan ka, sagdanan ni mo sakit sa tangkugo, matibok ulo ni mo na, sakit na yun. Magsigil kag piyong kay masamot man siya mo abre mong mata. So muna yun, hapaingon na ka sa stroke ka na, so kinahanglan, kana lagi kay tambal sa imong high blood nga nakalugag ba. Nga manugo lang ka, kabalo na itong imong suguon kung asa na imong tambal.
Sa una may gala, na ako'y ginasulti nga, naagi na sa inyong kuan, naagi na sa inyong bulsa, o kung diba sa inyong pitaka, na may kaputin o kaptupril. Kaya siya, pang high blood gina siya, dili na siya sa dungga, sa kasing-kasing. Captopril ang generics, Capoten ang branded. So palit mo na masig duha ka buok, ibutang sa inyong pitaka, mabisag ko lang good, gamay ang pitaka, butang na sa inyong bulsa all the time. All the time good, maski pag naalang ka sa balay. Samot na siguro, nagdaro ka o sa ba, nagtrabaho ka, nasuko ka sa imong kauban sa trabahoan, dito na, high blood na. Pag mo tibuok na ulo ganing gasakit di, impending stroke nga na siya may gala. Ngayon ba na stroke nga di ka kabantay? Wala kang maglipong-lipong gamay, lipong-lipong, pero mawala naman po. Mawala lang lipong ba? Tingala lang ka nga, mubinhod ang imong kamot, sabay ang mabinhod imong tiil. Right side. Di ba, mahiwi imong naong. Daghan na kayo karon mga stroke, may gara nga ang tawag lacunar stroke. Sa man ng kagawa na. Kana mang lacunar stroke, sa lugar sa imong utok, ni putok, ni dugo, o na blood clot, dito. Gamay lang kayong area, so wala kay simptomas. Manote na ni mo nga, dili na maayo mo libang, tagpila na kadlaw, di ka kalibang, lisod na kayo mangihi, manggaling ka, magtulot-tulot na lang, way labot sa prostate ha. Usahay ka ng, dali ka kahanguson, mga mga simptomas sa nag-stroke na siya. Talag sarap yun, karong na may mga maintenance. Talag siya na mong kakita nga, mahiwi yun ang, pero yun, kanang lacunar stroke. Okay, masakit ka na inyong tagtang, gadali ko may gala, kay paspas kayong oras, basta ganig, importante kaya ako istoryahon, pero tigyon. Dali kayo mahuman. Kung sakit inyong agtang, dire, sa agtang yun ang sakit, gikan sa imong eyebrow, paingon sa ibabaw. Ayaw mo pag hunahunag, meningitis, stroke, wala na siya diya. Naagi na permi sa imong stress. Mata. Suwat, stress, mata, huwag katulog. Muna siya permi ang basta diri sa imong kuan. Kasi tawag ani agtang. O inumi og Biogesic o Finamic, mga inumi. Mawala gani. Kira pagkahapon mo balik siya ayay. Atay problema. Kamo na siya konsulta na kag doktor. So kani mga lugar sa atong utok bay gara. Na ako gidrawing na. Gidrawing na ako sa akong libro, katong in-house doctor. Gidrawing na ako na siya. O bitaw tong sa una, sige ko endorse sa inyo nga magpalit mo og libro kay maski na pag way internet. Ato na mas bukid. Dala-dala man na lingkod-lingkod mo dito sa kuan daruhan. Basa mo. Dagan kayo mo tunan ba? Dagan man kayo mga pasyente lang kung may gala nga. Di naman pakonsulta. Dok, naayo lang ko sa imong istorya, Dok, nga sabon ang ibutang itambal sa samad. Wa di kakakwarta, Dok. Sige lang. Basta importante nga na ayo inyong samad nga dali. Ako may nauna-una ng may gala. Nasamad ka? Sabunan? Perla paggagamiton? Di na butang betadine, methylate, wala na. Mga ointment, wala na. Sabon, perla. Puti, ito yung gamiton. Kung blue pa, iladlan na yung tiil. Di siya kaasa nga samad, may gala ba? Pas-pas kayo na siya makaayo ang sabon nga perla. Ambot lang kay wala man ko bayad nga i-endorse na ako ng perla pero effective yung kayo. Sukat-sukat siguro mga 1980. Sukat na nag-surgeon ko. Mga na akong gina-assultig yun. Nga perla lang itambal. Niadto na po ko sa samad. Okay.
Kung masakit ang imong ulo, nga katibuk-an sa ulo, katibuk-an yun, sakit yun siya kayo, dili na maayo manghigala. Kaya sila gila kanang mga sakit nga meningo, coccinia. Infeksyon na siya nga dito sa imong utok. Malaria nga severe. Kadungog naman siguro mga bang murag kag mabuang tungod sa malaria lang. Amot lang kay talag sa mga na kadungog, pero napa na siya. Napo na siya mga syphilis, mga mga sakit sa babae. Pero talag sa mga makakita nga. Usually wala na nakakaroon. Unless manilingan ka. Magsyphilis na ka. Kay manilingan, kada adlaw pa yun. Okay, so, kani mga sakita, may gala, sa ulo, wala na sa inyo ba? Akong itudlo sa inyo, kay para dili mo pirmi magpakonsulta ang doktor. Daghang kay sakit sa lawas nato ba nga, mag-smile lang ko ba nga, sa mga pulis man ang magbalik-balik man, magbalik-balik. Ang giingnan na lang ko siya, di po maminaw lagi, kung abot sa clinic. Dok, kung saan na yung sakit sa akong likod, Dok? Pagbalik, kung saan ako yung sakit sa akong likod, Dok? Maura ko gihapon. Gi-x-rayhan na nimo, gi-MRI na nimo. Wala gi-pending. Tiguran na din siya. Lagi sa lumbar spondylitis. Hindi naman nimo matambal ang alangan. Tambalan na nimo nga, may tambal. Daghan po kayo sakit, may gala na dili kinahanglan tambalan. Dili siya pwede, dili na siya kaya may tambal na eksakto, kaya balik-balik man. Mura yun taon. So, ang next na ko discuss next week, kaning sakit sa likod. Kaya, muna yung makadagkog gastos na sa inyo ba? Lagyo kayo, gikan sa Agusan del Sur. Ang problema sakit sa likod. Pero hinoon kung kanang maglisod na kagtindog. Sakit imong likod nga maglingkod ka. Kinahanglan na konsulta sa doktor kay ngano naman ginay naipit nga ugat o di ba mo kuryente kinahanglan gina siya og tan-aw sa doktor kung unsaon na siya pag manipulate na dili ka magkuan nang sa tawag ani dili magsamot ba magkadugay kung naay naipit nga ugat sa tiil gamay man na imong tiil gamay gyud murag ma-paralyze so kaning mga sakita, mahingala nga akong ginatambag sa inyo nga di mo kinahanglan magkonsulta, common kaya na siya. Mo lagi nang uban, maingon nga, di man po maayo mag-experiment ni. Kato mga points nga akong giingon nga, inuman ninyong tambal, katulong siya. Katong naay mga ubang sakit nga di nakakasabot, siyempre, magkonsulta juga ang doktor. Lisod man. Di ang yun mo ka-decipher na unsa maning kabawa ni sakit mo kaya kung likod. Daghang kay mga sakit sa likod, may gala nga inyong pasanginlan, TB, UTI, bisa kung sa lay isot pero pagtanaw na ko, ang muscle na day. Nag-kon ba? Nanggahi ang iyang muscle sa iyang likod. May payang muscle, may gahi ba? Mao lagi na. Gasto-gasto lang mong sus, igor ata. Hiluto lang guna siya, babayo man. Mao lagi. Matana mo, Dok, di nakakakwarta na, Dok. Sus, kung mo pa na akong tuyo sa unang magala, dato nonta ko. Pobre mo kaya po yung doktor kagapi, Di yun makalibre o pamahaw. Libre man ko ba? Basta, timing lang. Kung may time ba? timing. Kung may time. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Ang text ninyo diri sa radyo may gala, muna inyong i-memorize, kay kanagyo siya, baskik asa mga lugar diri sa Mindanao, maabot mo gina sa ako. Ay lang kabalakan, di na ako matubag karong simana kay tungod sa kadaghan. Ayaw lang mo kakuan. So, i-text na ninyo kay pag makita na ako na siya, basahon na ako na sunod simana o kano sa ba. So, ang numero yun nga, inyo yung
una-unaon, ang 0966 400 5595 0966 400 5595 0930-588-5754 lalaki tagom. Do, kung magpa-BP, unsa maayo human pamahaw or wala pay kaon, basic kung sa kurasa na siya dong. Ang blood pressure yun sa tao, dili na siya makambis kaon, sa libang, unless sa pag-ihi. Kung for example, puno na kayo mong pantog, musaka na imong blood pressure. Pero sa libang wala. Unless nga nakakay sakit sa tiyan, sakit sa dugan, musaka po na siya. Basta any pain, any sakit, musaka imong blood pressure. Pero, ano sa agyan maya mo blood pressure? Maski pag mo kaon kag isa kalitson, wala problema. Okay. Usa maayong tambal sa panuhot. Nag-istorya na ko aning panuhot may gala. 20 siguro mga 8 years ago. Wala pa video wala pa video video na mo nga nasa YouTube. So usbo na ko ning panuhot may gala. Kay bisag unsa lang ninyo sakit ang kuto-kuto panuhot. Sakit ang dughan panuhot. Sakit ang likod panuhot. Sakit ang tiyan panuhot. Ay, ako yung siyang research may gara nga. Unsa ginaingon ninyong panuhot? Nibaw gyud ako siya after mga almost 20 years nga pagka-doktor. Sa makasabot na di ko karon nga nang sige mo ingon ng panuhot. Kaya mo man ay diagnosis sa manghihilot, mananabang, na panuhot, ay kanang sakit imong buktod, ay panuhot na. Huwag man sila masulti. Huwag man sila nag-eskwela man rin dito sa University of Piapi. Kung sa may bawaan nila ana. Sa panuhot na isulti. Pero kada pasyente nga mo complain nga panuhot siya, ako na pangitaon ba? Ay dili lagi. Term lang na sa Bisaya, panuhot. Baski sige asa naman ko nato ang napoy term nila nga pareho panuhot. May bawaan ako nga dili day kung ano na siya kanang simptomas ba. Basta makasabot lagi mo. Sunod semana, imo na yung istoryahan para mabalik to mga 15 years ago, istoryahan ako 2004. Wala pa video ato. Sige na kung nagbalik-balik ba para makabalo gyud mo kung saan ang panuhot. Okay? Magdukuok man akong ubos sa ubol-ubol unsa day nga sintomas besag unsa na nga imong buhaton, busog ka, gutom ka, nakay kuan puno og hangin imong kuto-kuto, magdaguok na siya. So normal gina siya dong, normal ay pasangin ling hangin na di mo sulod ang hangin sa electric pan electric pan gugod tibok gabi kyapi. Yun sa pagsulod sa electric pan, sa hangin sa electric pan. Ipanuhot ko kyapi. Mo lagi na dong. Muna akong istoryahan next week. Panuhot. Okay. 0975-827-4025. Lalaki, 63-year-old, Maguindanao. Unsa ang over-the-counter nga tambal sa dry cough o lisod ubo ug unsa dosage na dok. Ang pinaka-safe sa tigulang o bata, kung gahi ang ubo, may pangiyang ubo kay gahi ba, Ambroxol, Carbocysteine. Ambroxol, mga generics na, Ambroxol, Carbocysteine. Mao na siya. Ayaw mag-inom og Formula 44, napay mainom og Sudafed. Munggahi man inyong ubo. Gahi ng ubo, mugahi pa. Di siya palabot inom sa ubos, di gid bugahi. Kana ra gyud inyong ubo. So ang maayo na Ambroxol o Carbocysteine. Okay. Unsa pag-inom? Usually gyud mo inom mo ana, muhumok inyong ubo. Humok ko ninyong ubo.
So, di gani siya muhumukog tulo ka adlaw ininom, ay wala. Lahi na siya. Ha? May palagi na imong ubo kay gahi pa. Nailain rason. So, di naman padayon. Patanaw mong doktor. Kana mapalit na way resita, over the counter na siya. Basta tulo lang yun mo kaadlaw inyong istingan. Di gani siya mamumok. Lain na ba? Makasamot ba sa ubo ang pagkaon ng itlog? Asa ka mo nakakuha ana dong? Asa mo nakakuha na nga makaon mo itlog? Makasamot ang ubo. Di mga ng itlog kay gioperahan. Saan naman taon mo eh? Pinakamaayong pagkaon sa tibok kalibutan ng ba itlog. Kompleto, protein, daghang kay sa inyong buot-buot ba nga, daghang kay gitutuo nga ang cholesterol mo saka kung kaon kag itlog, wow, kaya di mo na tinuod. Ay, usay ba gina-deprive ninyo inyong lawas og eksaktong nutrition. Pag abot sa panahon, luya man kay ko doon. Anong luya man ganun? Gulay naman yun ko nakakaon doon. Mao, gulay na, unsa may, kita ba ka gulay nga mutaas ang paras kahoy? Wala man. Wala, di siya. Imong tuhod, gulay po. Mga lagi mong karne, ay lagi mong tuo-tuoan ng istorya. Unsa man mga dato nga sige mo kaog hamburger. Kanay no sila. Yung mga untag hamburger kung ano lang, magpista. Kana sige lang mo kaog, sige mo kaog og kanang kuan noon kana, di mo mga itlog pero itlog kani karne. Santa Cruz de Igos Daga kayo mo sa inyo, totoo. Kabalo man pa nga, gusto ninyo mabuhi pa, madugay pang edad. Nya, pag abot og edad ninyong 65, angon na mo. Wah, mali nang ikaw si gulay. Wah, yun may sustansyang sakto. Abi man ninyong may sustansya ang gulay. Ay, taka naman. 0955-980-594. Dok, 5 na katuig akong constipation. Tulo ka adlaw ko magkabawas. Paggagmay ra pod, sakit pod akong pinataw. Human ko mangihi. Hapdos ang ngahalan unsa ni Dok. Okay. Kanang imong constipation kung sukad pag yun sa pagkabata nimo, kanang di ka kalibang. Kung sukad sa pagkabata, mangutana ka sa imong mama o papa. Number 1, pangutana. Kung sa bata pa ka, regular ba ka malibang? Kung di ka ni regular, agoy. Sintomas na sa sakit. Kung makalibang galing ka sa bata pa ka, kung makalibang kang bata ka pa, yung kadaghan sa taes kabaw, tinunda may kala. Kung daghan ka kay tae nga bata ka, uy, simptomas pala sa sakit. Pero kung tiguang na ka, mga ingani, 50 ang edad, nagaingana ka, kung sa may pasabot na ay gabara sa imong tinay. Pero i-rule out nimo ang posibilidad nga na-stroke ka. Kaya mo pa na isa pa na sa rason nga nung dili regular ang imong paglibang. Nga na kay na-stroke ka, o sa ba, nahulog ka, o paralyzed ba ito imong spinal column. Pero kung wala gani, ay, nagibara sa imong tinay. No? Kinahanglan yung ka o barium enema, pero gamay na kay mga hospital mo himo na karon. O kundi ba CT scan of the whole abdomen, tanawon kung nabang ibara. Dili ko mo rekomenda og colonoscopy kay ang makita sa colonoscopy ang buslot naman. Di man niya makita ang katong mga tumor dito sa gawas sa tinai. Mas maayo mag CT scan sa ka pag naay nakita colonoscopy kay antod na biopsy diretso. So, muna imong buhaton dong. Kana imong ginaingon nga sakit po imong kinatawo, human ko mangihi.
hapdos nga halang unsa ni Dok. Kung nagainom ka mefenamic o muscle relaxant o pain relievers, mo hapdos na imong ihi. Kasi imong edad 50, wa pa na prostate prostatitis sa nga na talag sa radyo kayo. Pero kung kuan, magpa-examine kag ihi, urinalysis para sure lang kung nabay infection, sakit sa silingan. Sakit sa silingan. So na siya, so pa-urinalysis na imong ihi. Pag wala, ultrasound sa prostate. Okay? Ang imong sulat diri sa imong urinalysis na ay red blood cell kay 3.6. Kani siya na nagadugo dito sa sulod sa prostate. Sa imong ihianan. So, kinahanglan yung ultrasound yun. Okay. 0991-215-3123. Unsa di ay ang sakit sa ulo nga tungod sa high blood? Kaklaro ato Balik dito dong. Balik dito sa ato sa YouTube. Kay upload ba naman ni karong ugma, ma-upload nyo ni kung walay daot ang videotape. Aron mabasa ni madumduman to nimo kay taas-taas biya to ko explanation. High blood. Siguro na late siguro ka sugod paminaw. Para ito klaro kayo to. 0960-913-7850-43 babae. Unsa si Thomas sa menopause. Binhod sa kamot. Sa puton. Pero may lang pagpalpitate. Ang imong regla putol-putol. Ang imong mga tiil, binhod. Una, simptomas na sa menopause. Nya, dali ka kay maluya, kapoy. Nya, nagatambok ka. Menopausal syndrome na siya. Sakit sa ulo, sakit sa mata, sakit sa dughan, sakit sa tiyan. Kana sila, puro na siya menopausal. Ang uban, di na ganahan ng sex kay hapdos daw. Sa hapdos, di na siya wala na siya, di na magbasa iyang tinatawag mag-sex. So, menopausal ko na siya. Daghang kayo may gala, pero usually mas maayo na siya magpa-examine ng OBGYN kay kanaman ko. Iya man na siyang halugugong na batay kay problema nga lain. Mayoma ba? So, na makita nila. Kaya mas maayo na, sigurado man yun. Nag-examine yun kag doktor. 0995-787-74-865 40 babae sa kinahanglan bagyod kada tuig magpa-pap smear maski dili minyo. Mas kinahanglan ang pap smear sa minyo. Pero kung single ka wa gyud kani agi panganak, mas maayo gyud na nga pa pap smear ka at least every 2 years. Kaya mo na makadetect sa mga cancer of the cervix, cancer of the uterus, nga na ba? Mura man na siya. Ang pap smear lang ang pinakasayon. Isa po daw siya sa preventive kung actively sexually active ka ba. Pero kung di naman kayo di naman kayo kumo na mga sakit sa babae ron. So, kana lang yung ginatitect sa pap smear. So, ang pinakamaayo, every 2 years, kung single ka, wala kay partner. Pero kung minyo ka, mas maayo yun na siya every year. Ang pap smear. Pero sa lagi. Kadaganan sa babae, labaw ng Pilipina, di gusto mo bilang ka diya nga. Parang tanawan nilang kinatawag. 0905-299-3101. Ngano na ay uban nga gioperahan og tutoy, sis, na cancer man noon. Mali na siya nga pagtuunan. Ingani man guna sa istorya di on amor. Kadaganan sa inyong madungog nga sis, nag-cancer kasi may tabian. Katong gikuha og sis sa una, wala na cancer, hindi man na magtabi. Sa kalimtan man nila. Ikaduha, walay sis. Nag-biopsy nga nahimo nga negative, dili siya cancer, nga ma-cancer sunod, mali, dili na siya. Kung gibiopsy
Kabalo ba kung sa ginahimo sa biopsy may gala? Kasi wa siguro ang kabalo. Kuhaon tong cyst. Kadiwa ang kuha unod. Katong ikuha nga unod. FNAB ka ng needle biopsy mga ana no. Katong ikuha nga unod. Halughugon to sa pathologist kung na ay mga sign sa cancer. Depende yun na sa imong doktor na nag-biopsy kay dili yun na sa mahitabo na di sa cancer karon na imong cancer wala kung tama lang yun ang iyang gihimo kadaghanan sa biopsy nga dili kabalo ang nag-biopsy ay ang unod nga di mao iyang gikuha o kung di ba turas ibabaw sa tutoy ang nakuha tambok kadaghanan gyud makatawa lagi kung na yung mga resulta sa biopsy sa ubang doktor. Yung gibutang dito, kanang subcutaneous tissue, benign reading. Yung ko kani usbon kini yung biopsy. Pag usog lagi, cancer yun. Daghang kay factors mga gala. Ang nag-biopsy, ang nagtanaw sa biopsy, o timing sa pag-biopsy. Ano? Kung bata pa ka, na ay bukol, most likely dili na siya cancer. Siguro kung nagikuhang cyst sa una, 25 pang edad, unya na nitubo sa 60 ng edad sa tigulang, na posibilidad nga na mutubo lain. Dili ngayon kato ikuha cyst na cancer to. Maski lang nagtupad na sila diyan. Dili na siya lahi na po na siya nga cyst. Imposible gyud kayo nga ang cyst nga benign nga gi-biopsy mahimong cancer pag abot nimo magidara na ka. Wala na itabo sa ako may gano'n. Kaya kung ako'y mo-biopsy sa inyo, yun na alang-alang. Hindi yun na may ng pathologist. Inadequate tissue. Sabot ba mo sa inadequate tissue? Kulang ang i-submit na unod dito sa iya. Saan niya pagbasag maayo? Diba? Saan niya pagbasag maayo nga kulang ang kaya itong mga unod ng ipadala sa iya. Magtagna lang. Di ba na siya matagna? Kanang pathologist? Nakapinding ko sa iya ang operasyon. Kung may ngon siya nga ay, dili na si cancer. Ang operasyon po sa surgeon na, gumayra po. Pero dili siya cancer, tanggalon mo yung tibok tutoy may gano'n. So, dili siya magkamali. Kaya magkamali siya sa ako, dili siya kuha og iyang specimen. Nga ito di ko laing pathologist. Kung magkamali lang yun, dili yun ako kausbon. Mangita di ko laing. So, yung nga na ang palisiyan ako sukat 1980 may gano'n. Pila nakatuwig rin. So, di ko mutuwa ng mga Dok, sis kuno. Yan, usang klaseng sis. Benign. Yan, ay mong cancer. Ayun. Tanaw sa history. Kasi sis niya rin, ang edad, 25 years old. Di balik, naay tubo nga sis dito, mga edad niyang 60 rin. Possible ka cancer. Naay tubo nga cancer dito sa lugar nga gikuha ang sis. Pero may biyan na may gala. Pero may guna siya yun. Tingnan, Dok, nibalik lagi akong sis sa akong tutoy. Tanaw na ko, dili din mao. Dili maong bukol, lahi. Ikuha naman yung tibuok nga sis. Naagin itubo lain. Kana, pwede pala siya makanser, pero kung benign siya, dili siya kansero sa beginning, makanser siya, ay istorya ang gabok nga rin. Istorya ang hinubog. 0929-554-4631, babae 46. Matuna ba ang sis o inumang utambal? Dili in town die. Dok, niya to kong doktor dito sa amo. Kaya na may bukol akong tutoy. Taga ako tabletas.
Nawala lagi, Dok. Nawala. Nawala diya eh. Sigurado siya nga. Sigurado ka nga, sisto. Kaya daghan na biya kayo magunitan nimo sa tutoy, Michael, ha? Daghan kayo magunitan nimo nga dili sa sis. Ang isa na induration. Dok, kung sa man ang tao ng induration, Dok? Ang imong tutoy, wala mo bukad. Wala mo bukad. Ang na mga portion sa tutoy nga, dili siya mo sabay sa tanang tutoy, at sa tanang portion sa tutoy, nga bukad. Labaw na yun kung premature baby, anak ng babae nga premature. Kulang sa hormones. Ayang nanay, kulang ng vitamin. So, nay, ang iyang tutoy, duki kayo mo dako, baski nagdako ang tutoy sa mama. Usually, yun, mong tanamang ikaw na, day, ang tutoy ba sa imong mama, dako o gamay? Magkatawa, mag-smile ang dalaga. Pwede ba day nga na, Dok? Alangan, asa day kigipanganak, silingan. Kung dako tutoy imong mama, hinalan dako pag tutoy. Nya kung landinganan sa plano na imong dugan. Ha? Huwag magunitan, ay pasas lang gatungtong sa imong dugan, ay inay problema na. Una, induration. Number 2. Pero may na ako makita, may gala nga, pag humagtutoy, nagpatutoy siya. Pag patutoy niya, kaya matrabaho naman siya, giundangan niya kalit, pag patutoy. Di, ay mabiling nga bukol-bukol. Gatas na di ay. Na kay, wak may hinanawa ng iyang doktor gatuan niya. Pag gunit sa tutoy, mamogram. Masulti. Sigurado yun, ang mamogram, masulti yun nga, na ay solid tumor dito sa imong tutoy. Ikaw, mapraning na po ka. Lysis ako tutoy. Nya kay wa may laing term ang kuan doktor na mo. Naa lagi day bukol diha day. Kinahanglan gyud i-biopsy. Sus gatas ra di ay. Nagtigom, nabilin. Ikatulo, ang tutoy sa babae, kung magkadugay, mo kuyos. Wa pa siguro mo kabalo nga ang inyong mga tutoy mo kuyos, no? Laban na, mutungtong na mo sa mga 60, 70. Mo kuyos na, kung dagko kayo magtutoy sa una, orag si, kuan, ambot o kisa. Muhiyos na siya, magluyat. Sa una, bagong kuan, di pahinog ang kapayas. Pag abot na, mahimo ng kapayas nga, kuan. Magbukol-bukol na sa ilalom. Kaya naa may lugar dito sa imong tutoy nga kan ba? Mugahi, condense ang unod. Muna siya ang kuyaw. Kaya kung dili ka kabalo, mamogram dayon, pagbasa na isis, paoperahan na ba? Matanggal yun na imong tutoy nga, binahin day. Malagi na, daghang kayo na siya mga butanga kay kana may gala. So, kad juga itong 1980. Tutoy akong gunitan ba? Buntag tutoy. Udto tutoy. Kabi tutoy. Wapay labot ang tutoy sa akong misis na nagunitan na. Ginunitan ba? Ngayon ba ito, ubang babae, may nga, Dok, dili ka mo tanaw tutoy na ako, Dok. Sumul na kayo kita eh. Huwag mo kayo makita diya. Pasas to naman sa ibabaw. Akong purpose nga, tanaw lang yung kung nakaibukulbas, ibang tutoy. O, tiyan mo na, kadaan ko na, padaadlaw na ako na himuon, gunit lagi yung tutoy. Pasalamat pag ganing bana. So, ayaw kong ilara ba matunaw ng sis sa tambal. Ay, sus. Dagang ayaw kong gipang sabaan na ng taka raman mo. Panihanin yung doktor kasi minkaroon na to. Dili na siya mahilis o tambal noy. Noy. Day. Behisan pag-unsa kung sis yun na siya. Day. Pero kung induration, kanang nabunog lang, kay magditong bana, o sa ba, o maigo ba, kuhaan, baseball. Pasangin lang na yung tao lang ko, nasumbaga, nasikuhan. Pasangin na niya ba? Nasikuhan nung kunin sa una, Dok. Mauna siya siguro, mauna niya bukol.
Nya kay ang edad sa pasyente 55. Ato pa ka, siya ro. Ginasikhan niya yung high school pa siya. Nya naibukol karong 55 na yung edad, dili na po doy. Ang sa bunog, wala na siya isa ka simana na. Wala na siyang bunog ana. So, ambal wala ay mayo pang kabaw kay dili pa sis, ulay sis. Mo na siya magalangan. Daghan kay kung istorya sa inyo. Dili gyud ako na siya mahuman ba. Sa kadaghan sa akong istoryahon. Usay lagi magkakuan na adto naglaing topic tungod sa kadaghan sa akong istoryahan. Tutoy pala istoryahan nato Maingon gyud mo gyud pagkaraghan na chismis lang doktora ng tutoy. May uban babae nga maingon man dok. Examine daw ko bukli. Examine na nabita ko. Dilaktawan man nimo. Ano na, apilon po di mo tutoy. So una, sa 1980s, talag sa kayong babae Pinay nga, maingon nga pa-examine nagtutoy. Karon pa-examine nagyud tanan babae. Mot lang, di man siguro na tungod sa akong kagwapo ko. Pero alas tanan na pasyente na ako nga mag-examine yun ilang tutoy every year. Ilang nabay bukol diha, unsa ba na. Examine daw kung tutoy logbik nabunog man ni guninod sa akong buyab. Di na bitaw na magala. So, ay lagi mo pagbot-bot og kanang nadunggan lang niya. Ayaw mo to. Unless kung espesyalista na istorya sa inyo nga doktor, di na tinuod Ayaw mo to, Dili mo maghimo-himo og istorya ba kay talaga na nakoy makita ang mga cancer nga stage 4 na nagala. Tuon na sa silingan ba? Ayaw na ipabiopsy kay makanser na. Sus, lamia pakon og 2x2. Higit tao na tinuod. So, mo na siya nagala. Tingin mo paminaw radyo. Maski masaya nga, sumul na akong tingog. Paminaw lang gulmugod. Dahil kayo mamatunan si Dr. Kagapi ini sa Dr. sa Kahanginan.